Brad. Mayong moto diya. Inyo musta man yung Domingo? Ang akong Domingo ba rin sa daha kay sumod na gani pa Friday na sa hapon malipay ko na. Sa inyo nakatunan sa irang bunta. Ako nakatunan siguro lang taon ako pamunta na rin sa pastor kay siya man gawali. Doon na ba kayo nainduman Wala bisa gagawas-gawas gamay? sa mga ni boss. Doon na ba kayo nainduman bisa gamay ra nga? Ay baling na ko sila sa akong tanaw na. Kamon sa inyo ang nainduman sa wali sa tong pastor. Pastor na ano. Gwapo yung pastor dili. Tabra. Wa mo nakatunan? Ha? Kanakatunay si pangtan. Kinsa man si Jesus. Pastor. Kinsa man si Jesus sa inyong kinabuhi. Dili siya dili siya na tinuod ka anak sa Ginoo, nakailag ka kinsa Ginoo. Sa imong kinabuhi. Kay daghang magaingon siya si Pedro, siya si kani. Pero Pag Jesus kinsa sa inyong kinabuhi. siya ra gud ang usak Ginoo sa imong kinabuhi. Wala gyud lain. Sa inyo ma. Siya ang kinabuhi. Dayo. Siya ang lala. Ang kamatuoran. Matuoran. He is the way, the truth, and the life. Oh, muna mo. Bakit siya yung pastor oh?